Airport Police natahap nga dunay sindikato sa Taiwan nga nagpalusot og mga armas gikan sa Sugbo. Kapulisan bansay-bansayon og usab pagtubag sa mga alarma batok sa mga armado nga tao human namatyan og nasamdan sa engkwentro sa Katmon. Pag-refill og LPG sa basiyo nga butane canister, illegal ug mag-atubang og kiha ang mga responsable. Suspect sa pagpanuli sa E-Bingo Club sa Mandawi City nadakpan dito sa Zamboanga. May hapon Sugbo Kabisayan, usa ka taga Taiwan nadakpan sa airport tungod sa pagdala og mga armas ug bala. Ang mga armas giputo sa usa ka lead blanket samtang ang mga magazine gisulod sa medyas. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Mga armas o mga bala ang nasigpatan sa X-ray machine sa Mactan International Airport alas 4:10 kagahapon sa hapon. Ang nadakpan sa airport police mao si Chow Ching Hong, 35 anyos ug usa ka Taiwanese. Nakuha gikan kang Hong mao ang 100 rounds nga bala sa 9mm, duha ka magazine sa KG9, usa ka magazine sa 9mm, apil na nini ang armas nga KG9 ug 9mm Beretta. Ang mga armas giputos og usa ka lead blanket samtang ang mga magazine gisulod sa medyas. Ang Chief Intelligence Investigator sa Mactan Airport nga si Police Inspector Marvin Bolik nagkadayon nga aduna sila gikatingahan nga butang sulod sa bag ni Hong. Ilang gipasimot sa usa ka K9 dog ang bag ug milingkod ang iro at tubangan sa bag tibailan nga adunay sulod ang bag nga kontrabando. Actually kini siya natabugon mandatory man gud ang atong security screening isip pasahero ka sa airport. Tanan mo agi sa security procedure diri sa ato sa OTS at mga X-ray nato. So pag-abot sa X-ray na kita ang ni siya nga kuan nga mao ni yang dala. Ang supervisor sa Office for Transportation Security nga si Jimar Nietes na mahayag nga dili lang kini mo'y unang higayon nga adunay Taiwanese nga ilang nadakpan nga nagdala og armas. Actually, sa mua po diri sa Mactan, ako naman ang nasulti po sa kuan nga kami magpabilin jud mi nga focus sa among trabaho. Kay nakaibaw mi nga ang kinabuhi sa mga sumasakay sa eroplano naa sa mga kamot. Si Hong gibalog sa detention cell sa Lapu-Lapu Police apan naglisod sa pagtubag sa mga pangutana. Gun. Armalite. Is that yours? Yes. Huh? Yes. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Ang flower farm sa Barangay Sirao nga kaniadtong nahimong atraksyon sa mga lokal ug langyawng turista karon di na maayong tan-awon. Human kini pasipad-i sa mga taong mibisita didto. Ang kahimtang sa maong farm atong tan-awon sa report ni Leslie Caminade Vistil. Di na maitsura kini mga silosa nga nahimo karong usa sa mga atraksyon dinhi sa Barangay Sirao sa Bukirang Bahin sa Dakbayn sa Sugbo. Nangalata na mga tanom ug nahapay na kini human kini tumbi sa mga turista kansang tuyo mora ang pagkuha sa mga hulagway. Giangkon sa nagdumala sa flower farm nga si Manong Severino Uple nga nakalitan sila sa kalit nga pagdagsa sa mga tawo silang dapit. Sukad niya tung tuig 1986 sila nagtanom og silosa apan karon lang kini nakaagni og mga tawo. Abot nila din ha dag mga bata. Panumban ay nilabi na mudaghan ang tao di naman takapugong pati naman daghanan nila din ha maglayat-layat mga bata na damage gyud siya dako siya damage dako ay kay magina na mo kuha kay parang manindot tan-awon re sa ari nga mga tourist guide. Tungod sa mga panghitabo, nakadesisyon sila sa pagtanom og laing hugna sa mga silosa apan sa lahi nga lote. Kuralo na nila kini aron dili na ma-damage ang mga buwak sama sa nahitabo karon. Kini man nag-uyab nga gikan pa sa Lapu-Lapu nga tuyong misuroy sa dapit, miingon nga way gihatag kanilang pahimangno sa ilang pagbisita didto. Mga guidelines before mag-take of pictures? Wala man. Diretso lang. Kaya, wala, naroon ta entrance. Wala. Tungod sa nahitabo sa mga buwak, miani kini og pagsaway ngadto sa katawhan sa social networking sites sama sa Facebook. Ang labaw sa City Agriculture nga si Joey Baclayon, misugyot nga dunay guidelines nga angayang ipatuman ang mga nanag-iya og flower farm aron dili na kini masubli. We need to set up or to put up guidelines or policies somehow in order para sa dili pod maprotektahan po natong mga tanom mismo unya. Of course the aesthetics po somehow no. Dili siya kuanan gud ba na siguro tay makuanan nga like areas nga pidilag anhal anta siguro nato mga picturean o dili lang sa tanan gud ba
viewing na siguro for example. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Ang dakbayan sa Sugbo nangandam sa pag-abag sa mga mag-uuma sa higayon nga maapektuhan sila sa huwaw. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. 99% ng andam ang City Agriculture sa kadaot sa pananom ug kahayupan sa mga mag-uuma tungod sa El Nino. Mato ni Cebu City Agriculture Head Joey Baclayon, magkigtagbo sila sa mga sakop sa Cebu Farmers Association tudluan sa angay nga buhaton kung maigo sa huwaw. Mag-uma, comes to that, ready na po sila to really adapt na sige na taog conduct of training, and then we distributing inputs in preparation any times nga dili gyud siya ug nagin mo taas yung init na sila yung alternativa, na sila yung mga inputs na or na yung mga seeds reading nga fertilizers para nga in kaso og na mo taas mga ni na sila natay mahatag nila nga alternative na natay mahatag nila nga hinabang ba serbisyo ba. Mato ni Baclayon, ang ayan nga pahimusdan ang pagpundo sa tubig gikan sa nabilin nga mga adlaw nga aduna pay uwan. Aduna na sila gipang apod-apod sa kada barangay nga igong punduhan sa tubig nga mamahimong sudanan og di mo minus sa 110 cubic meter nga tubig. Para ngayon kaso dito mo taas, we can find or we can assure na ang atong mag-uma na pagimagamit nga tubig. Napasay mastor nga tubig. Apan ang mag-uuma nga si Severino Ople, nabala ka sa epekto sa El Nino, bisan og aduna sila igong pundo sa tubig. Wala pa sa kasiguro, agad-agad, lantas panahon, og napay ikabubo, hindi na, madabin, nasad. So, problema na po di. Oo, okay. Sa higayon nga maapektuhan ang mga mag-uuma sunod tuig, posible usab nga mumahal ang presyo sa ilang mga abot. Gipaniguro hinuon ni Baclayon nga aduna gyud alternative nga panginabuhian ang mga mag-uuma kung ugaling grabe ang epekto sa El Nino. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Department of Energy dili makaregulate sa pagpa-refill sa butane gas sa mga butane canisters tungod sa kakuwang sa balaod ug mga lagda alang niini. Apan mahimong pasakan og kaso ang naggamit og LPG sa pag-refill niini. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Certificate, SCC itawag na ito, na Standard Compliance Certificate. Matod sa Department of Energy, nga peligro ang paggamit sa butane canister nga girefillan og liquefied petroleum gas. Matod sa DOE, nga wa sila gipangtagaan og Standard Compliance Certificate nga mga refilling stations sa mga butane canister kay wa kini masakop sa gimando kanila nga i-regulate. Pagkakaroon, wa pay balaod nga nag-regulate sa butane products nga pulos imported gikan sa Korea ug China. Disposable ang mga nipis nga imported butane canister ug kausara kini angay gamiton ug di angay i-refill og LPG. Mas taas og pressure ang LPG kung itandi sa butane gas nga mahimo ra nga ibutang sa canister or lata. Ang LPG manginahanglan og lig-on nga container sama sa gipanggamit sa balay nga tangke. Kanang wala pa standard ang kanang butane nga canister. Wala standard kay kasagaran mo gud wala standard ang Bureau of Product Standard na sa DTI. Di pang inadlaw-adlaw nga gamit ang butane o pang backup lang kini kung hurot ng LPG o kung way kuryente alang sa electric stove. Apan karon, gigamit na ang butane sa pagluto matag adlaw. Kung mo gamit gani og butane burner, hangyo sa DOE, nga mo palit og bag-ong butane canister og di ang refillan og LPG. Gawas ni ini, mas mahal ang LPG nga giminudo sa refilled nga butane canisters kung itandi sa pagpalit sa LPG sulod sa standard nga tangke ni ini nga mas safe gamiton. Pagkakaron, walay balaod nga nag-regulate sa paggamit sa butane gas og pag-refill sa mga basiyo ni ini. Illegal na siya, no? Bawal na siya kay for safety reason. Unsafe man na siya. So unless nga ang DTI maka-come up og kanang standard sa container. Ang legal officer sa DOE sa rehiyon nagkanayon nga ilang mapasakan og kasong kriminal o administratiba si Amor Pelenya. Siya ang distributor sa refilled butane canisters sa kinasangan dakbayan sa Sugbo kansang matrabahador na nga paso sa pag-ulbo sa kayo. Matod sa DOE, makiha si Pelenya kung LPG ang gigamit sa pag-refill ni ini sa mga butane canisters. Namong gi-verify tanan ang facts kay amo nakit-an tanan is through the media raman. So nanatay first hand na hopefully makuha na to ang report. Karon nagtuwa pa man sila ongoing natay staff ron ni agto. So hopefully makuha to, unsay recommendation na to ma-forward to based sa iyang mga accounts.
pwede ginato sa mafailan og criminal action. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Fiscal Marian Castro mipasaka og mga sumbong sa iyang sister-in-law at tubangan sa Visayas Ombudsman. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. 3 counts of administrative complaint ang gipasaka ni Fiscal Marian Castro batok kang 3rd District Provincial Board Member Gigi Sanchez sa Ombudsman kagahapon sa hapon. Kini ang mga sumbong: grave abuse of authority, unauthorized use of government vehicle, lakip na ang conduct prejudicial to public interest. Nagtingo si Castro nga masuspenso si Sanchez o ipadisqualify sa pagpapili karong umaabot nga eleksyon. I have filed 3 counts of administrative complaints against the mighty and powerful 3rd District Cebu Provincial Board Member, Griselda Gigi Sanchez Abaliero. My sister-in-law lang naman. Naglibog usab si Castro kung nganong wala man gyud siya makauyoni ni Sanchez, sanglit iya man gimahalo gihigugma ang iyang igsoon nga si Greco Sanchez o ginganlan siya og usa ka gold digger. Si Castro mipasumbingay usab ngadto kang Sanchez. I have been loving, and I have been caring and faithful wife to him. Wa ko nanguyab, lalaki, matomboy man, unlike nung iba, or mabayot man, di ba? I mean, I'm clean. So di ko kahuna-huna nganong kinahanglan makialam siya sa ako ang married life. Midako ang ilang panagbangi sa duha dihang nawala ang sakinan ni Greco Sanchez nga igsoon ni Board Member Sanchez sulod sa compound sa Kapitolyo. Adunay mga pasangil nga si Castro ang nagkuha dinhi apan si Castro mireport usab nga nakarnap ang maong gihapon nga sakinan nga iya usab nga giangkon. Ang magtiayon nga Miriam ug Greco bag-o lang na minyo apan gikatahong nagbuwag human sa tulo ka semana. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gidudahan nga dunay usa ka sindikato nga nagpalusot og mga armas gikan sa Sugbo ngadto sa Taiwan. Duha ka Taiwanese nationals ang nasikop karong tuiga nga pulos misuway og palusot og armas. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Nakig-alay ng aviation security sa Mactan Cebu International Airport sa ilang counterpart sa Taiwan sa ilang investigasyon sa suway nga pagpalusot ni Chao Ching-hong og mga armas. Nakadawat usab og tawag si MCIA Aviation Security Chief Senior Superintendent Joselito Solido gikan ni Taiwanese Attaché Jerry Wong kabahin sa kaso sa dinakpan. Nagduda ang kapulisan nga posible nga sakop sa sindikato si Chao Ching-hung nga namalit og mga armas dinhi sa Sugbo aron dadun sa Taiwan. Mitumaw ang maong pagduda tungod kay dunay laing Taiwanese national ang nadakpan sa yung karong tuig nga suway usab mipalusot og mga armas. Naked on guns and probably the guns are coming from Cebu. Yeah, it looked like that. Looked like way like that because puro sa Cebu gikan man tong nadakop na to. And they're... But that's an alleged and subject for further investigation. Ang unang nadakpan giilang nga si Chao Yuan-hee nga managsamog apelido sa nadakpan nga si Chao Ching-hung. Gikumpirmar sa dinakpan nga si Chao Ching-hung nga nakailas yan ni Chao Yuan-hee. Ang duha ka Taiwanese nationals mibisita sulod lang sa pipila ka adlaw ug dali ra usab mamiya. Nakig-alay ng Aviation Police sa Police Regional Office 7 aron pagsubay kun diin gikan ang mga armas. Wa marehistro ang mga armas sa Firearms Explosive Division sa Camp Crame. It was found out that this firearm serial numbers is non-existing. So, dili ta kabalo kung sino ang owner ani. Kay murag tawag dito ka ng homemade man tong kay G9. Pero ang Beretta murag original pa siya pero sa for further investigation pa itong for further check pa itong mga firearms. Anyway, alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Consul General sa China mibisita sa hepe sa kapulisan sa rehiyon. Nagpasalamat kini sa kapulisan sa daling pagsulbad sa kaso sa naitabong pagpamusil sa mga trabahador sa consular office sa Sugbo. Nagpadayon ang ilang coordination sa Chinese authorities sa naitabo nga pagpamusil sulod sa Lighthouse Restaurant. Patay ang duha ka opisyal nga consular office ug samaran ang Chinese consul. He's the Consul General in Manila.
Temporarily, the ambassador assigned him here to settle things. But anytime, babawiin naman siya ng ambassador. Wala pa'y namatikdan nga pagsaka sa presyo sa mga produkto nga halinon panahon sa Pasko. Wala usay namatikdan nga pagsaka sa mga presyo sa nagunang palaliton sukad ni atong buwan sa Setyembre. Kinigyaksyonan ni Ryan Sorote. Yes, same mortgage, sir. Naobserbaran sa Department of Trade and Industry nga way movement ang presyo sa mga nagunang paliliton dinhi sa Sugbo sa nakalabay nga 3 ka buwan. Base sa monitoring sa DTI sukad niadtong Setyembre, wa sila'y nakit ang pagsaka sa presyo sa mga sardinas, gatas, kape, pan, noodles ug mga sabon nga panglaba. Magpabilin ang kasamtangang presyo sa mga paliliton hangtod nga mahuman ang tuig. Timailan usab kini nga maayo ang dagan sa patigayon sa Kabisayan ug way pagsaka sa presyo sa mga raw materials. Wala ma indication na naglisod naglisod wala man because so karon makita nato prices are stable. If you go to the supermarkets, mga shelves are full, there is adequate supply. Hangyo sa DTI sa publiko nga mudangop sa ilang buhatan kung dunay mga tindahan ang nag-overprice sa ilang mga produkto. Dunray 2 ka tawo ang DTI sa syudad nga gitahasan sa pagpaniid sa presyo ug di nila maato ang kadaghan sa matindahan. Matagbuwan usab ang price monitoring sa DTI sa kalungsuran. Gisugdan na usab sa DTI ang pagpaniid sa presyo sa mga pang-Noche Buena sama sa ham, spaghetti ug macaroni. Giwat sa DTI ang bag-o nga suggested retail prices nga may basehan kung dunay paglihok sa presyo sa mga paliliton karong Christmas season. Gipanglantawan nga dunay mga bundle promos nga motuwaw alang sa niadtong gusto makabarato sa ilang pang Noche Buena. Mao paghapon ang presyo, sir. So we will see later if naanatay SRP so we can compare. And then we will have another kung ano man na siya intensive na tug ato monitoring ana. If there are really kana price increases as to Noche Buena products. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Task Force Butane gitukod sa dakbayan sa Sugbo uban sa Department of Energy, DTI o Bureau of Fire tungod sa nagkadaghan sa nang refill sa mga butane canisters sa Sugbo. Kinigyaksyon na ni Leslie Caminada Vistil. Nagmeeting kagani ang 3 ka ahensya sa gobyerno uban sa kadagkuan sa City Hall. Una nilang tahas mo ang pagpahibalo sa kadelikado sa paggamit sa mga refilled nga canisters. Matod sa Regional Director sa Department of Energy, human sa ilang information drive, dako po nila ang mga distributors o refilling stations nga nagamit og LPG. Magtinabang ita para masusi kay tungod sa karon kadaghan naman sigali ang gagana na. So ang DOE together with kanang atong members sa task force, Bureau of Fire, PNP, tapos ang local government units kanang I think epektibo gud kayo nga ang kanang tabang sa LGU. Kaya ang mga nang refill og namaligya og refilled nga canisters makamulta og di mo minus 60,000 pesos matag canister nga gisudlan og LPG. Ang chairman sa City Disaster Risk Reduction Management nga si Consultative Tumulak miauhag nga mogamit lamang sa original nga butane canister nga adunay silyo sa manufacturer. Dili sa mga refilled canisters nga wala kini silyo sa manufacturer, seal number ug pangalan sa distributor. Kinsa distributor kay para pod ang ato sang violation gyapon ni sa Consumers Act. Okay. Wa man siya diinggikan kasi ga distribute. Samtang kini naagi company. So ano pangitaan na discuss siya. Wala. Okay, klaro man. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Suspect sa pagpanuli sa e-bingo club sa Mandaue City nadakpan dito sa Zamboanga del Sur. Siya mausabang sa suspect sa pagpanuli sa Tagbilaran ug Dumaguete. Kinigyaksyonan ni Ray Pasaporte. Nadakpan sa joint operation sa Regional Intelligence Division RID7 ug PRO9 ang most wanted nga si Richard Daguman alias Tangkag. Si Daguman nadakpan ni adtong Oktubre 31 sa iyang gipuy-an sa Sitio Purok 7, Barangay Libunon sa lungsod sa Tambulig, Zamboanga del Sur. Adunay 3 ka warrant of arrest nga gihuptan ang kapulisan sa pagsikop kang Daguman sa mga kasong robbery sa Orotsina, sa Tagbilaran, Dumaguete ug sa e-bingo sa Mandaue City. Against this group, ito'y kasama sa grupo nila Alferez Monopolio, and itong grupo na to
Actually, nakuha natin 3 na. Nadapa na usab ang mga kauban ni Dag-uman nga sila si Mario Remetre ug Ruel Remedios. Sila giilang nga sakop sa Alferez Robbery Group nga gipanguluhan ni Michael Florida. Si Dag-uman himangkak nga adunay kalambigitan sa pagpanulis ug nagtuo nga gibaligya lang ang iyang pangan. Matud niya, nagdrive lang siya og tricycle ug nagatiman sab sa ilang basakan didto sa Zamboanga. Di ko kabalaan na sa asa na ako nagaganong na ako na parang In our records, big time robbery of conducted in Quezon City, in Tagbilaran, in Bacolod, and also Manila, mga bangko, pharmacy, and sa Bacolod ang nahit nila yung electric cooperative. Yun. That was in sometime in 2012. Ang hepe sa RID Senior Superintendent Rex Derilo nagkanayon nga makig-alayon sila sa kapulisan sa kauluhan aron makakuha pa sila og dugang impormasyon sa mga kauban ni Dag-uman. Naa pa sila gipangita nga 5 ngadto sa 6 ka mga kauban ni ini. We'll conferring with the National Capital Region, the NCRPO. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gihaya na karon sa Cosmopolitan Lahug ang patay nga lawas ni kanhi Senador Ernesto Boy Herrera. Di na dadon sa Bohol si Herrera kinsa sugod nga kongresista sa 5th District sa Lalawigan sugod niadtong 1998 hangtod 2001. 13 ka adlaw ang haya sa kanhi senador aron matapok ang iyang mga kabanay. Nasabutan nga karong Martes sunod semana ang adlaw sa lubong ni Herrera. Ang Requiem Mass ipahigayon sa alas 9 sa buntag sa St. Therese Parish sa Barangay Lahug. Isunod ang lubong sa Sem Park sa Barangay Banilad. Nitaliwan si Herrera sa edad nga 73 anyos tungod sa cardiac arrest sa miaging semana sa usa ka pribadong ospital sa Manila. Gihangyo ang tanan sa paglitok ug panalangin sa iyang kapahulayan. Kapulisan sa rehiyon ipaubos sa refresher course alang sa pagbansay-bansay kanila ug balik sa pagtubag sa alarma batok sa mga armado nga tao. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. We can direct our not only to be alert but to conduct refresher courses. Dunay nakitang kasaypanan ang hepe sa kapulisan sa Rion 7 sa gihimo sa mga pulis sa Katmon nga nakaengkwentro sa gidudahang mga tulisan. Matud ni Chief Superintendent Tom Banyas sa inisyal nga report nga iyang nadawat, iyang napanglantawan nga may sipyat ang mga pulis nga niresponde. Apan huwaton una ni Banyas ang report sa hepe sa Katmon, Senior Inspector Roberto Hugo. I talked to my provincial directors. Na pag may mga ganitong mga report, alarma, they should be on their toes, no? Huwag pakaangkaang, considering na yung pinuntahan nila lugar, medyo madilim, hindi nila alam yung surroundings, basta na lang pumunta doon, siguro hindi tactical ba? Actually, naunahan pa raw sila. Matud ni Banyas, kinahanglan nga kanunay mabinantayon ang mga pulis nga moresponde sa alarma ug dili mo kumpiyansa bisan og gamay. Ang importante talaga doon, alert ka. Plano ni Banyas nga ipaubos sa refresher course ang tanang pulis aron mabansay-bansay ang ilang pagresponde sa mga alarma batok sa mga armadong tao. Niadtong Merkules sa gabi na pusilan patay si P.O.T. Junilio Herbina ug naangulsab ang duha ka pulis nga sila si P.O.T. Aaron Areso ug si P.O.T. Rex Min Chavez. Sila unang gipamusil sa gidudahang tulisan nga gipanguluhan ni Andro Ocasla kinsa nadakpan uban kang Tomas Bracero. Napatay sa pinusilay ang ilang kauban nga sila si King Siroy Purgatorio Lucifer ug Lito Gumanon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Formal nga gitugyan ang mga balay sa resettlement area sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa lungsod sa Daan Bantayan. Kinigiaksyonan ni Jinky Rosit. Human sa duha ka tuig nga pagpinaabot nga makaangkon og hamugaway nga Pinoyanan, nadawat na kaganiha sa 204 ka pamilya nga naapektuhan sa bagyong Yolanda ang ilang bag-ong kapuy-an sa lungsod sa Daan Bantayan.
Unang gi-turnover kining 78 ka mga balay sa Barangay Aguho nga gidonate sa French government ngadto kanila. Usa ka duplex type nga Pinoy-anan ang gi-turnover sa French ambassador sa mga naapektuhan sa bagyo. Tawgon kini nga Habitat French Daan Bantayan Village nga maoy labing unang disaster resilient village nga mga puy-anan sa Sugbo. We helped you in the past, we help you now, and we'll be on your side in the future. Pagkahapon, ang Red Cross Village na sa mo'y gi-turnover sa chairman niini nga si Richard Gordon. Sa maong proyekto, 126 ka mga pamilya ang nakabenepisyo sa mga balay nga gitukod sa Barangay Paypay sa maong lungsod. Matud ni Gordon, gawas sa mga balay, dunasay livelihood projects ang mga naapektuhan sa bagyo. It's not going to come to them. You have to buy land or you have to expropriate land. Then you have to move the people to sa tabi ng sa mga danger zones because isang tama na naman ng disaster yan. Marami na mamamatay dyan. So kailangan matulungan natin. Si Delilah nga may 7 ka anak, nalipay og dako sa balay nga gihatag kaniya sa Red Cross. Murag, sayo nga pinaskuhan karong December. Sa inyong pagpuyo diri unsa man di na mo maglisod, hamugaway na. Medyo man, pero kung maningwa lang sa katao mo, magwaway dito. Makalampos ako mga anak ko siguro. Ang lote nga gitukuran sa mga balay iya sa Kapitolyo nga gihatag ngadto sa mga naapektuhan sa bagyong Yolanda. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. DTI adunay mga pahimangno sa paggamit o pagpamalit sa mga Christmas lights karong Pasko. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sarote. Nagtuo ka nga, mapalito sila og ka ng mga substandard. Di naluwas nga gamito ng mga Christmas lights nga tulo na katuig bisan og maayo kini nga pagkahipos. Lakip niini ang mga Christmas lights nga wa mahalin netong 2012. Pahimangno sa DTI nga kinahanglan dunay import commodity clearance sticker sa tuig 2012 ug 2014 ang mapaliton nga bag-ong mga series. So below 2013, take for example, June of 2012, dili na to siya allowed nga i-display ang Christmas lights with those year manufactured or issued by the Bureau of Product Standard. Ang mga namaligya nga makalapas ini ang multahan og di mo minus 25,000 pesos og pang-imbarguhan ng ilang produkto. Tulo ra ka tuig ang lifespan sa series nga magsugod na og kapunder o mga daot na ang mga wires. Luwas ang mga series nga mapalit sa mga malls human masusi kini sa DTI og istrikto usab ang management sa kalidad sa ilang mga baligya. Kinahanglan usab nga nagsamang ang perahe sa mga gipuli nga napunder nga bumbilya. Tulo hangtod 6 ka oras mahimong pasigawon ang mga series aron di kini mo overheat. Di usab ang isikit sa mga plastic or papel nga mga Christmas decoration ang mabumbilya sa series nga may kasagaran hinungdan sa sunog. Kutob sa tulo ra usab ka mga series ang mahimong supay-sumpayon. Ang amo lang is bisan kung sa durable ang goods, kung abusahan nimo, ang tendency is mo give up din siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy Friday everyone! Poverty is not a hindrance to achieve success in life. Mao kini ang pipila sa mga gipaambit ni Janice Lubina atol sa iyang emotional speech sa 55th Miss International 2015 competition nga gipahigayon sa Tokyo, Japan kagahapon. Wa man tuod na langkat ang corona sa kadaugan apan ang binibining Pilipinas International 2015 Janice Lubina nagbilin og usa ka powerful final speech sa audience sa Tokyo, Japan atol sa pagpahigayon sa Miss International 2015 sa maong nasod. Life then was full of challenges and hardships, but I never stopped dreaming and working hard to achieve my goals in life. I want to be an inspiration to young people that nothing is impossible. If you follow your dreams and have strong faith in God, if I become Miss International, I would like to share my story to the world. That poverty is not a hindrance to achieve success in life. Once again, watashi no namaiwa, Janice Lubina desu, Hatachi desu. Yoroshiku onegai shimasu. Philippine karamari mashita. Arigatou gozaimasu.
Gihuman ni Janicel ang iyang pagpanimpad sa Miss International pinaagi sa paglandig sa top 10 ining tinuig nga prestiyosong kompetisyon nga pagasalmutan sa labing maanyag nga mga kandidata lukop nasod. Nakuha sab sa pambato sa Pilipinas ang usa sa mga special awards ang Miss Best Dresser Award. Samtang ang pambato sa Venezuela na si Edmar Martinez maigi koronahang Miss International karong tuiga. Gipaambit sa mga kadagkuan sa binibining Pilipinas ang ilang paghatag ug dakong pasidungog ngadto ni Janicel sa pagwagayway sa bandera sa Pilipinas atol sa prestiyosong kompetisyon. Ug mao kadto langkob sa atong aksyon showbiz karong adlaw ug alang sa walay karapusan mga showbiz chismis uban ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Alang sa mga nag-unang lights camera action showbiz kini si JP Laukat Sara ug ang atong word of the day nagkanayon. The family that eats together needs a longer dining table. Agay. Sabi, kadako na yung pamilya, JP. Ha? Ibuk barangay. But it's true, kay mo kuan ba Glenn, especially when magminyo na. Kita mga Pilipino, di ba? Gusto mo sige ta mag-ipon yung kaon ba? But talking about families, Attorney Georgia, yes. In behalf of TV5 Cebu, we'd like to extend our condolences sa pagpanaw sa imuhang uncle, si Ernesto Boy Herrera. They say you shouldn't say thank you, Glenn, but pasalamat in behalf of my family sa inyong pagmalasakit. He lived a good and a productive life. Champion of labor rights. I would rather say he was a noble and honorable man. Siyempre, proud man ko ang. On that note, maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid! Kay di lang kutob sa balita, Aksyon! aksyon!